Kaning video ha mga idol, dala tag sako diri kay nanggi da. Dala og sako. Kapuyan pobre ta mag-uuma ba. Kaulano na po guys, delikado ni. Tuan ni kapalan. Hay kinabuhi sa mag-uuma, mag-ulan, mag-init. Pero okay ra guys, mga utag kulo, na yung kulo. Mo ni kulo guys, lami kini kanon guys. Na punuan dira daghan kayo. Sige na dia. Ngit-ngit lang panahon. Kung sa ta guys, naabtan yung ulan ang pagpananggi gyud. Basa. Dayon yung ulan, in taon. Pero okay lang may lang taglawas. Buway lang ta guys. Gisingot ko, nagsagol na ang basa sa ulan ako, basa sa singot guys. Pero okay ra, iwas subaw ta guys. Way subaw na, sakto kay taog kuan ba. Immune system ba. Yung immune system guys, ligon kayo. Pero maigo ra gyapon sa subaw. Importante lang anad-anad na natong lawas. Okay guys, daghang salamat. Thank you for watching. Paway ko kay ulan. Amping mo po diha sa inyong mga lakaw, sa mga pag-drive ninyo diha. Ginahinay mo kay danglo kayo. Gabi dito mi sa Nagap, perting daganang disgrasya. Nakaagay big motor na tumba, diha truck nagbangga og pick up. Sunod diha puy duha ka motor. Grabe gyud. Ambot nang kakaron nabay namatay ato, may lang tagwala pod. God bless nang guys ug amping kanunay. Daghang salamat.